Mayong gabi natong tanan, dunay pasay sa Biblia nga atong pagbasahon ini kagabion o pamalandungan sa makadali. Nindot kaayo ni makita diha sa Salmo kapitulo 4 bersikulo 7. Ningon dire, ang kalipay nga gihatag mo kanako labaw pa kaysa ilang kalipay tungod sa daghan nilang pagkaon o ilimnon. Nganong nakasulti man niini ang Salmes ani nga pasahe tungod kay sinati niya mismo ang kamatuoran sa kinabuhi sa tao nga bisan og daghan man kang na-acquire nga mga butang aning kalibutan bisan man og taas ang imong posisyon, bisan man og ilado ka aning kalibutan bisan man og dato ka, bisan man og daghan kang kwarta aning kalibutan pero kanang mga butanga dili gyud na makatupong sa kalipay nga ihatag sa Ginoo sa atoa. Ang kalipay sa mga butang nga nabatunan nato, example na atay bagong cellphone, malipay ta dali ra na, pero pag madaan na pud atong cellphone, di na pud ta malipay. Pero ang kalipay sa Ginoo nindot gyud kay magpabilin gyud na siya sulod sa atong kasing-kasing. Buot ba pasabot nga kitagaan tag kalipay sa Ginoo kanang dili na ta makasinati og lisod nga mga sitwasyon, hayahay ra ang dagan sa atong kinabuhi, dili na siya ingon ana mga higala. Apan sultihan ko ikaw nga sa dihang naa si Jesus sa atong kasing-kasing na atay kalipay ug kana nga kalipay bisan magmuagi ta sa dili masabot nga mga sitwasyon, bisan magmuagi ta sa grabe nga mga problema nga usahay, ang ubang tao wala nay kalipay sa ilang kinabuhi tungod sa ilang mga kasinatian, apan kita nga dunay Kristo sa ato ang kinabuhi, malipayon gyud ta kanunay ug pilion nato kanunay nga magmalipayon kay gihatag man sa Ginoo sa atoa ang kalipay, gibutang niya kini sulod sa atong kasing-kasing. Daghan kayong salamat, mayong gabi ug akong mga pag-ampo sa imong kinabuhi nga sa bisan unsa man ang sitwasyon nga imong giagian karon, padayon ka nga magmalipayon kalipay nga gikan ni Kristo. God bless you all.